Patayng lawas sa maintenance crew sa tugboat Nagasaka, nabangalan sa kadagatan sa barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Ano ang report? Sa pagatpatan sa sitio Apro, Barangay Ibo, Lapu-Lapu City, nabangalan sa mga mananagat sa Tayud Konsolasyon ang patayng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki alas 12 sa udto niadtong Sabado. Dali kining gipahibaw sa mga sakop sa bantay dagat sa maong barangay, kinsa mao usab ang mipahibaw sa mga pulis. Aning report na po siya diri sa Daplin nga doon ako tawo nga naglutaw. Pero ilan nagiktan og nylon aron dili maanod og layo, gikot nila sa punuan sa kahoy. Nya pakibalo dayon namo amo din giadto, gi-rescue namo. O tinod na adyoy patay ito, gikot sa kuan punuan sa kahoy. Base sa investigasyon sa Police Station 5 sa Lapu-Lapu City, ang patayng lawas iya sa 22 anyos nga si Joseph Nino Villamor, taga sitio Sunok, Barangay Tayud Konsolasyon, maintenance crew sa tugboat Nagasaka. Kinihuman positibo kining giila sa mga kabanay nga misusi gilayon sa dapit. Mo padong na tani sila guyod sa barko. Nya nakalit ko nog andar tong barko mato na dumbulan ang tugboat. Natagak siya, ning layat siya. Kaya naksyo makiling ang katong tugboat. So paglayat niya, murag naa say mga bruises siguro siyang lawas, murag nya di man kuno kay bawo mo langoy, may isulti sa iyaan. Kahinumduman, Biyernes sa hapon, milusad og search and rescue operations ang Philippine Coast Guard. Human gikatahong usa ka crew sa motor tugboat Nagasaka ang milayat sa dagat dihang nagkasingki ang tugboat o ang LCT Jana Juliana mga 200 yards sa bagatang bahin sa Colorado Shipyard. Ang Philippine Coast Guard sa ilang giluwatang pamahayag niadtong Sabado sa buntag, miingon nga padayon ang monitoring sa ilang marine protection personnel sa dapit ug nasuta nga way timailhan sa oil spill. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay giluwatang pamahayag ang mga kabanay sa namatay nga crew. Nag-request nami og for autopsy sa iyang patayng lawas kay dito man ginato may balan og unsay real cause sa iyang kamatayon. Nya karon marag mangutana pa ta og na autopsy na ba. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.